Sa bisan asang dapit o mga barangay na himo ng kabahin ang mga tanod sa kalihukan, maginagmay man o madinagko. Ang ilang presensya muabag sa kapulisan aron mapabilin ang kahapsay ug kalinaw. Ang uban nila mga serbisyo ug abag sa katilingban maoy tutukan ni Chona Carion sa Regional TV Presents. Usa sa mga main function sa mga barangay tanod mo ang pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa ilang tagsa-tagsa ka mga barangay. Gani sila usab ang force multiplier sa kapulisan aron moabag sa presensya sa kapulisan sa panahon nga adunay dagkong kalihukan. Dugang nilang responsibilidad mao ang pag-abag sa mga traffic enforcer sa pagpasayon sa dagan sa trapiko. Ning bag-o lang ang mga barangay tanod sa 22 ka mga barangay sa dakbayan sa Talisay ang gipaubos sa seminar o pagbansay-bansay. Kini kabahin sa basic na himuon nga pagpatuman sa lagda sa trapiko sa kadalanan sa nakalain-laing dapit sa dakbayan. Matag usa kanila, gipa-demonstrate sila og tagsa-tagsa. Kasagaran ni ining maong mga tanod, mausab ang mupatuman sa kahapsay sa trapiko sa mga eskwelahan. Lakip na ang pag-abag sa mga tinunan nga manglabang. Ato ni silang i-utilize nga muabay sa tuwa sa pagman sa traffic, labi na kining mga area nga dili makover sa atuang city tuda. Like for example na mga interior portion na mga eskwelahan, sila'y mo assist sa MOA o sa city tuda kung di na mo di may kahatag sa personnel, sila na mo mandya dapita. Giila sa kapulisan ang dakong natampo sa mga barangay tanod dili lang sa pag-abag sa mga police operations. Apan nakip na ang pag-abag sa trapiko sa dakbayan. Sa pag-uniforme nila, ang mga tao po nga una-unag binuang, magpanagan na kay na may presensya sa tanod. Kunya, dako po sila ilahang tasking din ha, kay sila naswito sa area, nakabalo sila kinsay mga tao na din ha, kabalo po sila kinsay mga supposed to be mga kriminal po diya dapita. Kunya, dako po kay sila ikatabang sa tuang komunidad kay ang ilang tasking dili lang ingon nga magagabi lang magbantay sa lugar nga kuan kundi at least magamit na to ang ilahang serbisyo pod. Nakita usab ang ilang importansya ilabi na sa tinguha ni Mayor Samsam Gulyas sa pagkuha sa ilang serbisyo sa mga kalihukan sa dakbayan. Usa niini ang pagkuha sa ilang serbisyo sa pag-abag sa mga sakop sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kun City Toda. Sa pagkakaroon, gadawat og honorarium ang mga barangay tanod gikan sa barangay ug sa mga public school kun din sila mipasayon sa dagan sa trapiko. Uban ni Marlon Melgaso, ako si Chona Carion ug kini ang akong short Tokyo.